Hello guys, good evening. Guys, pasintabi po sa lahat ng kumakain. Katong iro sa una nga akong katong sigig duol ako sa una. Wala na akong ikita karon patay na day siya. Karon na natun-a sa gid siya, na decompose sa gid siya. Anad kay ni sa una. Mo ni sigig hatagan og pagkaon kay anad magpahapuhap. So loy kay si Brownie oh. Rest in peace tan Brownie. Guys, sa mga nakadungog ani nga naay mga sakyanan, paliud taga na tong consideration ng ilo sa dalan. Dili na to patiran, di na to ligsan. Kay napud ba na sila kinabuhi. So guys, loy kayo. Wala na imudul-dul ako dani mo pahapuhap. So mula na guys. Loy kayo.